Panalangin sa usa ka empleyado. Langitnong Amahan, akong magbubuhat. Tinubdan sa tanang kaayo. Dalaygon ka sa tanan. Ikaw nga nagatugyan kanako sa gasa sa pagpangempleyo. Ako kang gipasalamatan. Salamat, Ginoo, sa imong pagsalig ug sa paghatag sa mga talento ug abilidad nga akong gikinahanglan sa akong pagpanginabuhi. Salamat usab sa grasya sa akong kita nga nakatabang kanamo aron mapadayon ang among kinabuhi ug matubag ang among mga panginahanglan. Ginoo, akong gipangamuyo karon nga unta hatagan mo ako og igong kalig-on aron mapadayon nako ang akong pagpaningkamot sa tanang higayon mabuhat nako ang gikinahanglan. Ako sab gihangyo ang kaligdong maunta sa tanang higayon magasubay ako sa imong pagbuot ug magatultol sa maayong dalan ilawom sa imong paggiya. Tuguti ako, Amahan, nga makaninayong himsog ang akong lawas ug pangisip ug mabuhat nako ang angay ug husto sa tanang takna nga kini gikinahanglan. Nga magpabilin akong responsable gikan sa akong mga pulong, sa akong mga buhat, sa akong panghuna-huna ngadto sa mga nanginahanglan nako sa akong isig kaingon, hilabi na alang kanimo. Magpasakop ako kanimo, Ginoo, ug unta ang tanan nga akong mabuhat, ang tanan nga akong masulti, makahatag og kadasig sa uban, labaw sa tanan makadayeg ug makalipay kanimo. Daghang salamat, Ginoo. Amen.